Sige, sige, ilista na to ni ang kinsa ng kawat sa manok o kinsa nagbaligya. Ay, naman, mga lakap. Nagisugod ang mga ato. Kung apil ka ato, kap. Apil ka ato, kap. Kaya ikaw ang ibaligyaan. Ay, kalasgaw. Iyaw na pinag manok. Bayubay na dito ang manok. Pero kaning manokan eh. Dua kadlaw na kaning hinagawag hagbas. Uwi ang puti kusog mabunal. Dua kadlaw din ay mong hirunalan ha. Udo ka balus mo ba sumbong jud ko nimong kaptay nagagmulakaw niya. Waon ko na arot. Uy, gamay lang pagkaon sa kong manok bay. Ikan ni, nilakaw na. Waon ako ni be. Murag bugat-bugat jud ba? Murag mahalin jud 500. Well, balik lang sa barangay, well, kay para unsay mga problema dito, anihan lang ko diri. O sige kap, may problema na kap. Kinsa man nabligyan sa manok bay? Uy, Sulaiman, buong nabligyan manok bay. Bods, boleh sa kong balay, Bods. Gutom na kayo. Uy, Sulaiman, Butsukoy, unsay ato? dali sabi. Saan na po tuyo ng tawahanan eh? Sulaiman, bigyan sila ng manok bay. Lumuha ka ng manok. Ako ani, uy, dua kadlaw na ko hirunalan. Sige, tunga magkata ni ha. Ay, kani, kanay sikap. Ay, sikap akong baligyan ni. Alay diri Sulaiman. Bigyan ako ng manok, kap. Ha? Kinsa man ang manok? Sugur ko ni kap. Pila man pud na? Bag-o pa man ang pinasngan. 500 na kap. Pero pwede rin na siya mga katrop. Magbahay ni kap, kusugin mo bunal. Usay kusog mo bunal. Usay pagtuon mo nako sugarol. Kapitan ko diri. Sige, liit man kagag kwarta. Palito na ko na. Kay murag lami kay nagsabaw ba? Labag ni kap. Oh. Tara ko kap. Uy, baligyan pagkaon sa manok bay. Muli lang siguro ka ni. Tunga, may mutsukoy ani. Uy, Sulaiman, dagan lang kay kwarta. Ay, halin mo na sa manok. Tunga, may mutsukoy ani. Unsa din yung gibaligya? Ngano magtungaon mo? Sugo ko niya pabaligya. Itong ugis. Ikaw na ba din yung manok na ugis si Butsukoy? Murag nakuha dyan to ba? Now, dyan ko kabaluan na. Isugor ako niya. Ah, sige, sige, sige. Nah, murag nakuha dyan tong manok. Tatawa lagi, ako ang manok. Bantay lang si Butsukoy ron. Dugayang Sulaiman ay. Uy na na. Butsukoy, randa di halin. Dinda Sulaiman oh. Salamat kay Butsukoy. Tsukoy. Muta na ito sungkay kaya nakisa na itong manok ng ibaligya. Nah, galas daw nag-abot day mo. Butsukoy, narinig ka niya. Ipapurok di ka, kaya gigawat ni mo akong manok. Nah, ibahin na naman kwartang Sulaiman. Ipapurok. Dagot ko nimo dati ba? Sumbong ko nimo kapitan. Wala ti kagi pakurpo. Agi na ito Butsukoy. Ang karon na itong sulbaron. Kaya gikawat ni mo akong manok, ipapurok na ka. Ilang paabot, kaya ito na ko skap. Naglalis sila. Butsukoy yung sungkay. Ipit yung kane ba? Agay, ipit yun di ay. Ah, usugan ako eh. Lami sa sabaw sa manok eh. Kap, kap, kap. Oy, unsa matong sungke? Ipapurok sana ko sa Butsukoy, kap. Gikawat niya akong manok ba, basig makuha pa ito ako ron. Aw, sige sungke, kay timing po bago kong kaon. Sige, sige, ilista na to ni ang kinsa ng kawat sa manok o kinsa nagbaligya o kinsa ang nagpalit. Kay og dili mo mahusay dire. Sa barangay ta mag-abot ninyo. Sungke, ikaw may complainant. Unsa may pangalan sa nagkawat sa manok o katong nagbaligya? Si Butsukoy ang nagkawat, si Sulaiman ang nagbaligya. Butsukoy og si Sulaiman. Asa man si Sulaiman ron? Isa. Matay. Si Sulaiman may itong napalitan og manok. Ay, naman, mga lakap. Nagisugor ang mga ato. Kung apil ka ato, kap. Apil ka ato, kap. Kaya ikaw ang ibaligyaan. Ay, kalasgaw. Iyaw na pinag manok.